Kasi pakagi ito ginom, di na kuminom. Ay na pre. Dili lagi ko kano makagaya ba nimo? Sige, ano na lang. Sige na, be. Sige na, be. Bali na dito si Jim. Tulod sa mo rito kay kamera ng istorya. Mo ni pagpananghid nga walay sabit, tara chat na. Kaya gawas ng tawhana. Wait, pre, na pre mo ra magmangguba og gate. Ay, nakoy tuyo si mo ba? Unsa man na? Mag-shot ta karon. Sa nimo? Shot. Pag-ilom ra gud ra, ana dili na ko mo shot kina si Hana dra o kabalo biya nagbago na ko. Kung mag-shot ka ikaw, pag-shot dito ay ako gamaya. Wala ko si mo pre. Sabi ka, ano, suko makadara. Yung salita ka, ano, suko maka. Bakit ra mo ta kag-shot ba nya ingana ka sa Ningo nagay ko sa inyo nga dili ko mag-inom kina si Hana. Ano mo? Ha? Nangagit ako inom, hindi na ako dili na kumasig ko. Guys, sige ko sa kilyo-kilyo ra. Kilyo-kilyo mo ka. Ay pagkapila-pila dere. Isa-isa lagyan mo te. Wala ka saligan, yan ano makadinong bumahay ka nga. Ni kalitra makagani diri nga makipaghagit og inom. Nanghagit og inom sa kuha. Yakit ra man ako tani nya. Sikis-kahan naman ko. Mura may goy kaagi. Nalamba ka gate, Jim. Nalamba ka gate ba? Pagtarong dira, Bitaw, nalamba ka. James. Dili na maguni sa mo inom, James. Lamba ka ba? Nag-skandalo naman ka diri, James. Sige, to ka, James. Tawag ka ang pulis ron. Pulis. Tawag natin. Isam ng pulis ha. May mag-uoy kayo laing pulis. Ay, sis, nanginambog na pagka kailan ni mo. Tara, pre. Dili, nalay kuminom lagi. Ano man ka? Mga palahubog, nag-away. Saan ka, James? Kaya ba ni mo gulo? May problema naman di ay. Kani. Mo na yung problema. Nakainom na ka? Nakainom ka? Saan man ka? Nakainom ka? Pag-inom na, naman lagi kuminom. Inom unta, mag-inom, di na mag-away. Tawag pa ni bataan eh. Kasi pakagi ito ginom, di na kuminom. Ay na pre. Ay na ba? Gahiya ba ni mo gulo? Nagdili, kuminom. Saman? Unsa day, unsa man gid ay na? Mag-inom ra mo? Mag-inom rami. Pag naapay siya yung problema, wantopi ako sa iya. Pag ako na problema, di na siya mo to sa Ay, kuha. balik-balik ka. Kaya mo kusday ka. Karon naman good ni ba? Yan di ba masunod si Sir? Puno mas mamahana o. Ay na pre, Dili, lagi ko kano makagaya ba ni mo? Sige, ani na lang, para makuan na. Ubanan na lang si James dito ko. Ano na lang kayo? Ano sa inyo ni mo? Banan ako ni? Ubanin na lang ko. Para magunsa, maglalis rami dito. Tama naman. Upot man dyan sa dulungan na ni. Dilay ka mo ban sa karon pre. Sige na, be. Upot ko Sige nila, na, be. no? Sige na, be. Sige na, be. Sige na. Bali na dito si James. Amo ko to yung gingon sa imuha. Ha? Musugot ka, nga mauban ko. Karon naman daw ka na siya problema. Sige na, damayin na lang imong amigo. Kusugot ko. Sige. Sige na, damayin na lang si James. Kina siya problema. Tanaw, mag-wild na diri karon. Sunsuray buhaton na mo ani ron, James. So, tanan ako si Marking umpan sa imuha. Sulod sa mo rito kay kamera ng istorya. Sige, pag chill ra good. Kaniti, sulod na tati. Sulod sa mo rito kay kamera ng istorya. Yan ka ma'am. Dali na, dali. Oh, sorry. Dali, dali. Ano sa dito, ma'am? Hindi ka kapit ko. Ay, ito lagi ako ni para diri lagi. Sure ka, ti, ha? Oh. Nagkanugay, nagamayo na ka mo Ay, acting, pre. unsa pa? Nakuha na ko ni mo. Bilib na ko sa imo, ha? Ay, unsa Gilas pa? na ka makanakuha. Ha? Ako adi ay. Matik na kay ikaw, maayo po kay ka mo jamming. Ang 15 ni mo. Yang iluto ni mo dito kasi napagod na po to. Magaling kang kupal ka. Muna ko ingon sa imo, ha? Para sugtan nga mulaag ka, away-away tirada. Muna pagpananghid nga walay sabit. Kaya tara, chat na. Tara.